Galas ka birthday di saya. Pagsuon ni Marjong nga babae ha. No? At pabura, celebrating my sister's birthday. Naon na nga to. Birthday meaning anyway, nanika. Just now kayo. Just now karon jud nga adlaw ba. Siyempre. Usa pa itong buhaton. At tuon tani. Buwa pa di ka nangimbita sa kuwa jong ha. At tuon di ka. Ulata ko dira. Just now karon pa jud kayo. Mag-ilis ako. Diretso to awang lugar nga nag-birthday si Marjong. Pantay karon jong andam ng pagkaon. Adto nako. Kayong patsuk ta kay birthday biya ron. Si Marjong mo gito. Tuon na ako ni. May Mr. Lim. Uy, Jong! Okay. Nalagi ka diri Mr. Lim. Kuan ba ganin? Nag-post biya kano nga nadaw ka diri sa kuwan, pabura ni. Ya birthday pagid ba? Bulo naka Mr. Lim kung asang birthday di na dito ah. Okay, nag-post lagi ko pero naka-private man to 1 minute ago pa jud to. Grabe, nakita ni mo to. Naon sa gilibaan mga Mr. Lim Jong ang radar ni Jong bisag asang kaon. Makita rin ni diretso noon sa matik na eh. Putik kamay. Bubuang lang niya si Mr. Lim bay. Kadugay nagkahangol na may noon. Nga Jong, why na ko plato Jong, kay mukhaon ako Jong. Grabe, kumana man may kaon Mr. Lim. Mana lagi mukhaon pero daga pa mga pagkaon no. Nangsa na mo ka Jong kaulit na nimo eh. Adto na lang ko eh. Uy. Ay. Alay diri kaon diri. Uing, ako na malay maulaw sa imong ginabuhat oy. Alay diri kaon diri. How, naramday na de, magbato ka ulaw ba? Plato bi. Oh, plato ni mo Mr. Lim mo. Kuwara ko ha, magkuwara ko. Wala di kay bala di ah. Good. Ah, wala nagpagkaon ay. Ah, sabgan ako eh. Jong, hindi ako magdugay Jong. Di ka magjugay. Salamat sa pagkaon na, maton ako. Sige, ito bala. Tepa, di ba? Wala naman kayo mga una na yun, wala naman magkaon. Wala naman tayo mga nana. Kung saan yung plano dahil ba ako? Bato na ko na yun. Dagkanin mo na mga... Sige, nagudlong ka naman, amigo eh. Ano po? Okay, ito ka Mr. Lim. Ah, dadon ako niya. Gago, amigo, manta. Tingnan yung... Grabe, kahangol ni Mr. Lim mo. Hindi naman ako mapugngan eh.